Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. Maayong adlaw po. Maayong hapon sir. Sa itong kamote. Bukat yung bumino niya, gaya kayo mo. Bugat yung pamino sa asa man ang nalapit ang mundo. Ramal na o sa Dari sa pamino. Kadiya. Upunin mo, pila kadlaw na. mga dokadlo na. Pero wala yung lima o magawas na. Gaya yung pima na ko. Gaya kayo, dili mapitan ang ginawa. Sakit naman kayo ginawa. Gaya sa inan na. Ano? Sa pagyat. Pansip on ra mo. Sipon. Dapat yung ulo. Murag ujoy ka na ibangon ka ganina gid. May kondisyon ka. Ana gid. Puro kami lang magkikasa, ano? Ana gid. Gusto mo sarili nga magbangon. Ha? Gusto ang sarili magbangon gid. May nakabalo mo sa kuha? Na, kita naman sa Facebook. Facebook? Yan ang Facebook, no? O niagi lang o nag-search mo on sa... Nag-search gid. Nag-search ninyo? Maayos, sige. Wala nilain. Wala na. Ako lang bala sa ban. Ako na bala sa Sige. Asa kayo yung balay, sir? awat do na extension. Nag-board naman nila. Nag-board lang mo, pero asa gini yung kwan dyan? Ako sa kinapawan gid. Taga Kidapawan. Sige, Kidapawan City. Ikaw, ma'am? Santa Cruz. Santa Cruz. Sige. Sige na kayo sa to, taga Kidapawan, sir. Lagi isa to dito. Ako na ko i-shout out diya sa kuan katong nagdumala de sa una sa DXND. DXND. Wala ko ko. Wa ka sa DXND mo na nagsige og amateur sa una. Ng singing contest DXND. Mo na naabot ko diha katong manang atom niya. 1 hour ng biyahe motoron ang normal. Pero gwapo nang dalan no. Di para sa una nga Grabe ito eh. liki ba no? Gaya Karon okay na. Okay na. Wala mo kadto gwapo na siguro kayo. Ano Di kumusta dito na building? wala na to. Ginako na tong tama. Di ba murag na yaka to? Oh, Ivas Hotel man to. Nya gibali na, gibali. Karaan to kung sa dugay na to. Dugay nagkikita na building pero tungod sa kusog sa lindog na kuha Murag, siya. kung wala siguro itong linog, Nagyapon. mahal po no. Sige. So yan guys, shout out sa taga Kidapawan City, si Sir. No, nasi sa taga Kidapawan. Shout out sa inyo ha. Yan. Nag-board siya diri sa Digo City sa Luna Extension. So God bless po sa taga Luna, sa taga Kidapawan, si Sir. No, shout out po sa kung mga kaila di ang mga Lapinid sister, no, na ako yung mga kaila di ang mga singing contest, mga senior po. Nasa sa diri atong tabangan nga mamayo, nadungog man ninyo yung pamadisko sa tabangan atong mamayo, siyempre ino pa na sa pag-ampos Ginoo, no? Og siyempre sa tanan nga moduol diri, nga magpahilot sa kuam ni kamot ta, no, nga ni kamot ko nga mamaayo mo, kutob sa kung mahimo siyempre sa karon na po nakakita nga video. Please subscribe my YouTube channel, click lang bell button para update ka sa gina-upload ko kadlaw, comment, like, and share. Comment lang mo guys, no? Kung ano na may mga pangutana kabayan kayo yung kinapamatis kawasan na hantod karon, wala gyapon mamaayo, no? Basta makatabang ta, no? Yan, shout out sa kong regular viewers, o shout out po sa kong mga Facebook page, no, followers, o shout out sa top 3 countries viewers, United States, Indonesia, siyempre ng Gawang Pilipinas. Maraming salamat. Mag-shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan. So, pagsugod ako gilot guys. So, shout out po Kidapawan City. Love you guys. Sila. Doon na siya. Pag man sa isa, maayo, musunod. Say, magsabay. Tamay daw siya. Tamay lang bigay sa anak. Up. Pero sa doon. Pero sa doon. Okay na ka na, sir?
ito na pangalan, sir? Pangalan mo ito, Good. Edward? Uy, mas madong ka, sir. Nagkabasa ka, sir, hapon gabi. Mas haba tunas ligo hapon gabi. Nakakala, wala. Magutag sa dili, udto hapon gabi na. Dili ko na pwede mapasa. Wala ta anak. Ano man ang tawag na niya pasmos kusog. Kung natuo mo ang mga pasmos kusog ha. Hindi na pwede. Wala pa-indeng sa ospital na ha. Ma'am. Maligo bago matulog. Or ini kapot. Hap na. Depende sa Say kay mas gusto sa maligo. ito. Maligo. Aircon. Naman ko ang gawin din. Hmm? Dali lagi ko panington gid. Nahinitag ko na ka na siya. Grabe mo na pinakakuyaw na kung sa tao, ang pasmos to siya. Alam mo, to mo anak eh, napahilot man mo. Ang dili magpahilot yung to anak, di man sa pahilot. Magkuyaw ka na, kaya matagba ang doktor, pangita, ano sa kita. Ang pinaka-ending ko na ng pasmos sa paralyze. Oo, muna yung pinakalas, kumbaga, finishing line. Paralyze, walay kusog. Different na siya sa stroke, mild stroke. Ha? Ang paralyze, walay kusog na naman. Ana, bitong sunod kong paypay. Ang stroke na yung manggahe. Wala orto. Ha? Sa stroke, mild stroke, kasagaran po na maigo. Kanang manigarilyo mo. Pero, lugay ba noon? Dugay pa. Ha? Dugay pa. Lugay pa. Nagayin. Dili, magpunga. Matake pa lang sunod bulan. Ah. Ay, sus, ilan na lang mahabilin. o sa Facebook pa, susog mga stroke daw tanan nga mga palahubog, apilak mga ampul. Dugay na mo ko nakakita sa Facebook. Amo ba? Nakita ko sa mga video ba. Mm. May tiguang, may batanon, may nagpahilot. Subscribe ko, ma'am. Ah, sige, sige. Subscribe sa ko ang YouTube channel. Kani YouTube man kanang nag-click. Ah, Ang ads na siya. dugay na ka nag-YouTube, sir. Bago pa lang. Na, dati di ko nagatuan, hilot lang. Hmm. Yang customer may mga kuan siguro.
Di mo pa lang ng videohon. Sayang Ang ko. anak niya, dati di kayo ko nag-video ko, ang nadugan, ana dyan kita po. Ana dyan, ako pundo na, ana pa. Ang umagin, amag yun sila. Trabahante yun nga, video, i-focus mo na eh. Ah. Kaya mas nindot sa tanawon. Ah. Huwag tayo budget, yan lang. Tusugod ang tusugod. Ang sugod mo yun siya, ikaw lang mismo. Dito. Yan, nagkaroon nagkakano. Pero ang focus ko sa mga tao ron, kanang reels. Ulit. Ako YouTube. TikTok ko kanang TikTok para. po. Pero bigat kay si Kuan, si YouTube. Bigatin si YouTube. Pero mga vlogger kasagaran, Facebook lang muna siya. Product ko kay Kuan. Para nila Noemi, Iya Muto, Idol Muto. Naka YouTube ugma sir. Apo, morning. Oh, taas-taas mo tulog do. Hilot ko. Dapo, Jinsan, abot rin, hani. Oh, dayo yun. Sa YouTube na ko, kita nyo. Yung. Kaya sa mga lagyo kasagaran, butangan ako, kram. Mm. Butangan ako ng kram. Tingaw, sir. Abot kong pandag rin. Pinakalayo man yan nito sa Japan. Tungod lang sa Facebook. Dili kalakaw. Oh, kita Taas ko mo sa ato ko. kusog. Kada gabi eh, nagkuli. Hindi ka trabaho mo siguro. Pero doon kayo na-epek. Naigo siya, 59 pa. So, layo pa kayo, no? Pila pa edad mo, sir? Idol pa. Ay, layo pa kayo. Pwede pa maligo kada gabi eh. Ikap lang naglawas, wala na. Tikbasa, yung ulit. Kani sir, bawa pa ni malinggo, no? Karan naguma. Karon na guma. O, taligo ay sir ha, karan naguma. Wala man kayo masuko, di kaligo. Ah, natin wala masuko. Hindi ko ulit, di kayo trabaho. Hindi ka pwede magmasa, abat, punas, ligo ha. Maligo na, naka-record na. Record na.
Ayun, ma'am. Hello? May hapon. Oh, Sikit naman siya. saan? Mag-explain ko sa mo, sir, kay karon pa man ka nahilot, no? Oh. Mag-explain ko sa mo, paminawa ko, importante kini sa imong kalawasan, dili lang para sa mo, para ni sa Yeah. tanan. Ang appeal ko datong viewers. Kani dire, sir, Asa ka sir? Taga sa? mo to ka masayon, mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar, ha? Uric acid, kani sugar, di ko na siya parehas, ha? So, kani uric acid na adere ang sigarilyo inom, kani soft drinks, kape, juice, ha? Asa ang kusog diya, mo na mapiktahan na to, ha? Dugay na. Ipahilot na diri sir. Basta makatabang pa diha sa Eric anak. Pahilot na diri. Basta makatabang pa sa Eric. Unsa rin na? Layo mga dinsan sir. Oy, mahal magkay tubil. Matay, liyo ang jeans. Agi. Tato na sus, gito bilang tag 2,000. Ni doaw sa Pakyaw mundo. lang Ano magsakyanan. yato dito? Hmm. Sulina ra. Nidayo gid mo. Ha? Nidayo gid mo. Kung nilayo men, Asa 2,000 na ra. pagay sa jinsan? Mahal. Gusto Mahal rin na raha? Pangayo na mo Oh, ana yan sa ako, layo mo pang- god. Uy. Tubil pa. Mani ko ay jinsan na naubod rin Ha? jinsan. Anta. Pwede lang yung maabot ang panahon. Okay, problema, pila gyud, ano ba no? Pinada pangayo mo sa jinsan gad. Dito daw sa kalakaw. Hindi ka lugi. Bali yang liog bawan yan tapos. Na, Nabali yang liog. tapos, Hindi siya kalakaw, hindi siya kaliwok. Ingon sa doktor, di na daw maayo. ang buot pagka doktor. Ay pagbuot, dili ka pwede mo, ang doktor man na, pero ay pag pala ma-stress ang tao. Tinuod. Taga, ay hope. Wala yung pag-asa ba? Ila man imong ikuan na ihatag sir. Ikaw daw, kay sa gasolina katong ni Anton manggod me. Gasolina lang na 2,000 manggod. Oh, 2,000 gid na. Hmm. Kay Padulong eskalibo. Pag oh. Salig lang ito sa Ginoo ana sir. padulong Kay salig, eskalibo pagbalik kita eskalibo. maayo. Di kay ita kung sagot kay narami kay adto ba. Dito ko gasolina ho, 2,000 abi na kung ginansya. Purot man. Urot yun, 2,000 labi na karon. Hmm. Asa Mas dapit mahal kay na. gas Depende pa gyud sa presyo sa gasolina. Oh. Asa man dapit eh? Ay dapat Kasi layo ko gid. nalayo ra sa airport. Airport Layo ko ka dapit. sa airport. Sa round. Nakatuta sa dito. Round ball. Round ball. Layo ra, dire ra dapit pakuan. Kani siya diri sa osteoarthritis na siya kanya. Amo ni mo sir. Ah, paan dito. Oh, mo YouTube na ko. Mga ads lang to siya. Tawag lang ko sab sir o makakuan ka. Hmm. Punta ko na dyan. Ang bayad. Ang bayad. Ang nanawag kay mo tong magkahilot. Nakita niya sa Facebook. Okay, ayun. Ang sara. Katunta ni alcohol. Hindi ko an. Ang lawas ano. Mag-inom. Di makamahubog ng inom siya. Mahubog po. Ang bubog lang. Sakit ba? Masakit siya kung watake na din ang pas mo. Pero, nakuha na ko na grabe ng panay kusog. Dayungan na lang. Katabang to, bisang bone cancer po na. Kailangan kaya ko siya pa maayo pagkabatin ko. pagkakuan eh. Ingon man siya maayo pagkakuan eh.
Dili, isip man ang anak god. Lagi yung Kaya masali ka. makuan ang doktor ba, ma-pressure ba. Ganda ka, gusto ko masip mo. Sige po. Wala ko ikaw. Mali ka nang lain. Wala. Wala ka dala tissue. Namay tissue. Uy, si Drake na kay ma, pindot na. Nagkabuang ta na. Ito nagdala ko katong towel. Dali-dali naman ito. Hindi lang hilot pa. O naman ko yung kalit o kabot. Ihumok na lagi may klima. Umok naman. Kaya gahapon gahi iya. Ganun na. Basta yung gahi agapon gid. Bisog ko an. Papaganit na katunga. Nga to adi, nga magawas yung plima, hanto ma. Sige gawas, hanto lamit na. Oo. Wala na. Bora man na, di ka gawas, adi ko ka maayo, di mo gawas. Pero bagay mo pas mo sir, ha? Lupagda gid eh. Gawa. Lapit na lang po si mama. Huli na kasi inyo. Yeah, tumunta ng jinsan. Di magsilbi ka na ba? Talayo ka. Pag-abot bigod. Sir, alawan daan na imong bayad. Kaya pa si pag-abot ito, di na makontak. Mao yun. Ipalawan na, ipalawan daan. Yung tagtipon mo masipot, pwede magkanimam ano yun. Naman may namo ko sa social media. Diyan ka nang tawag raw ko. Kinsa akong relok kita na. Nawag naman to sir. Pwede li, kadako kang kuha na na. Manidaw ni. Di man down lang sir, hinulog sa Palawan. Ugma na yan, tungkol ko na. Bala matagbaw ko kung ganana, magpanggasolina, anay bayan. Pag magot man mi sir, naman dito, kilid-kilid, pwede ra. Down. Ay, ang Jensen eh. Dua ka oras na. Dili sa Kalakaw? Uy, ito ko. Sa Kalakaw. Bali ang liyo. Kamu na arrange. Dili lagi daw kay matando. Ka ng biyahe, hasol yun. Hindi, kakuan pa siya, Pi. Katawag pa siya. Naman kay Binlan dito sa Ginoo, ang istorya. Napoy, dili ta Binlan, pati istorya, damayon. Kanang sa, maayo pa mo gutok, taka latag istorya. Isa, naman to, Ay, kita ay. takit ka may sa Akit dito yun. Napailam yan na ron siya. Undang na to sa Tiis. Masa ginagawa tayo din sir? sugar na. Sugar. Ay po, memora. Sige. Kailan doktor, diba, bukat kayo ng sugar o ang uric acid. Uy, kabukat na kasuha. Kapag mataas itong uric acid, no, na magka-high blood na. Pwede pa kung may tissue. Ay, naman. Ay, sige. Naway maligya tissue. Malit na lang ko. Ano may dagan na ma'am sa pa? Mga tindahan. Lamay. Pharmacy at pa. Ako tayo sa. Yes, at pa. Pero, Dapat sa pero pwede Palawan. na po din naman yung mga tindahan na. Ay, lagi na emission. Mas kita niyo sir. Jesus na, hindi mo gana magawa sir, maglapad ang ulo, ayaw na mong ginhawa, ano mo nasagot. Oh, good. Luwas tanan mo. Hindi na, ano sa inyo? Ha? Dili din si Didawas, simulay. Nagduwa siya pero hinay. Kanang karon lahat no. Nahi. So kung duwas niya rin. Sa Didawas. Dali ra mahurot. Ilagay. Dali ra mahurot. Kung sa kuan, pinapawan ko, Ah. bata pa din pila niya, gihingot na hindi pa hinot sa kuan lagi. Naanad na. Nanat. Kuan yun yung mga parents jud sa hilot. Hmm. Nagdako ka sa kuan. O makalintura, sa hilot dayon. Ano yun? Kayo ban po magdako po ospital. Lumay din yun. Sa hospital. Kadali ho, i-admit. Kira po i-admit ka.
Ang mahal. Problema hasol kini bantay, no? Ang mga kaila pa rin din. So, di ay na di ay. Ibugat naman ang ospital. Murag, kung na dyan kayo ba? Ha, nagyan maayo. Yan, may nagduduan naman yun maayo na. Oh, ito na, nanawag na yung nagkikinsan. Taghan ko kag mabasa sa akong ina-post. Ang ito naman sa kay Eric wala na po. Eric Kilot lang. Eric Kilot. Simple ra siya. Wa mo ko kumutuo nga mudaghan akong followers. Ako matatong butangan o dungagan. Nya kay naka-register na mata ni YouTube. Di na pwede usabon. Dungagan to nako to. Ano, simple na lang. Ha? Oh, dili sa taas, dili kay sa nga kag-arte nga. Ito nga ba kung tatumlain? Ito, tama na na irikilot eh. Kaya ako mong una sa una, dili dyan ko mo click. Nabitaw, wala ko, nag-negative ko ba? Nagkaroon nun, nanay nung ko'y ads. Mana ya? Video to. Muna na ko'y advertisement. Ano yun? Sige like ads oh. Yung di ka gusto ni mo sabon, si YouTube ang magbuot sa ads. Siyempre bahala. Kagaan ka niyang ads. Siyempre bahala. Isa ba ka? Ang orso to mga, abot ito po ito dyan, balik. Para pag kita katuot sa dalan. Sugay, Bugay na daro eh. Ako. kaya nakadtom eh. Basta pa yung ignit na. Sakuan, di ano, sakuan. Ay, manta. Magkuan mo, mag Google Map na lang gid mo. Yung bala. Pwede man sila mag-share location sa Messenger lang ba? I-click naman nimo. Diretso harapit, balik na po. Wala may musugat. O bitag ipanhin mo Dapat na, yung di ba musugat, musugat. Sige lang, pangitawang na to sir. Ay lagi ako kung sabi daw kay gihatag nga bayad. Tuyo-tuyo ko tanin jinsan, balik na po, di na mao. Sa Isidro. Sa Isidro, Aso sa sentro na. Sa Isidro. Isidro ha. Sa Pugos bibi mo. Kadlaw yun na ba? Urok yun, pakyaw. Ika lang. Ito na pang kiruhan, no? 4 years yun, lagi. May kusog. Kalakaw. Naka-hospital na po. Tanan, nanihin mo na tanan. Sonsa na lang. Ay, yun. Nahulog. Abot pa sila itong na ay, asa itong makasulod daw, kabayad daw kuwan. Ano ito bayad mo? 15,000? Isa kasulod mo, sulod ka dito sa lista man. 15,000 ba ito? 10,000. 15 no? Pag mabayad na ka dito, kung namay, di ka kasulod, pag abot dito, sus, wala pa dyan gihilot, ingon rin, ay wala mang kagidautan, wala kagibarang. Limpi yung 15. Oh, pinitan lang siya, si Iblis na lang ka. Ano na? Ano yung pangayo ama, mga katunga. Bisang gihilot na lang niya, kaya di man manghihilot. Barang. Scam. Okay daw kung gibarang, ano ba? Grabe po nakuha po na.
Dalo din rin ng mga. Gusto na mong gawas ang niya mga. Ang gawas gitu. Grabe ka na. Okay. Isisidlik pa sige bisita Yung na. duwa ka to. Sunod ko na gusto na mahadlok yan na sa gilot. Ah. Ay, lalaki ne? Ang binubo ba? Hadlok na. Ba, ingin na. Buya, Bernes biya. Tara sir. Tiis-tiis ka. Kaginaw anak mo. Ang ginawa gid ang tirahon ka sa plima. Umuot po ng dagang kay plima, magdiso po ka ginawa. Bugo na naman na yun. Matinalan mo. Humok na kayo na. Ngani. Oh. Anay, O, ano kayo kagalkal ba? Ha? Kagalkal. Kagalkal na. Pagkagalkal siya, luag na. Oo. Pero, Kung gawas na. Ano eh. Ang unod. Gayuman. Gayuman na pagkahi na. Ayan, sir. Di siya sabi. Ayun. Ini kumutan na sa inyong channel. Ako orang channel tanawon. Kaya saan niya upload ya? Asa? Kani. Wala matanaw no. Ito ka nag-art. Ugma pa, ugma. Ah, Ang wala ito lang yan. Ang bali. Ugma lang, ugma. Okay, upload pa muna siya. Pag mag-upload, ipasok na po nimo sa kuan, monetization. adsin, Ah, sa mga ads. Tagat na naman siya. Kamay lang. Kanya lang. At yan. Okay, dihin mo naman na. Ito na mo, press na ito. Diba?
Luog ng ubo. Luog na imong ubo siya. Crack naman, na-crack. Hello. Niya ko, Bi. Niya ko. Pila yung dalan? Sa katuig, ulo ka bulat. Di may lang. Makastorya na siya. Dili. Abot, yato tinisaga. Surigao. Layuan na Surigao ba? 8 hours na ito nakita ba? Pero tungod lang yun sa Facebook ba? Ang hiyon ko ba? Sabi na siya post. Kaya akong Balik ginapost, na sa utok. basahon nun ba? Basahon nun. Sige ka to sa uban, umangit ka to na sa Facebook yung anak. Mm. Pero glass ko ba? Sige, arang glass. Ha? Sakit siya. Sakit ka na sana. Okay naman. Yan na. Ha? Kaya, kaya. Nana mama. Nana mama. Di na bang dool? Ano? As mo lang daghan sa mga. May panuhot kita tanan na natural ko ng panuhot kay tungod sa singot. Singot uga ano mapanuhtan ka. Kaya mas baga sa mga pas mo. So silang dahil pampo na maipik. Ay naynayan dahil undang. Dili dahil undangon dito. Mahinay lang. Bata pa man na tulot na nag-usap. Ha? Tagal. Lang, ay di man gud undang lang na.